Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan kumusta? Adlaw ay karong Lunes no? It's 17 na sa buwan sa August 2026. Sa dili pa day no? Shout out ay ko no kang anak ni Talermin o kang Silnagal. Shout out ay idol no? Anak ni Talermin o kang Silnagal o kang John Bert Bagdi Sumundong. Shout out ya idol. Shout out ya no kang James Sabiro o kang Maria Los. Shout out din yung tanan no. Sa tanan nga nagsubaybayan ni tramahan no, salamat kayo sa pagpaminaw. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Part 13 na tanong mga followers no, part 13 is Quadro. Di lang lagi ko kay masuko manggod si Mamita. Unsa man? Basig kini mo gusto. Oh! Sir, ayaw, sir. Ayaw taon, sir. Pagpili. Makakwarta ka o mamatay ka, Laika. Pagpili. Dali, suot, sir, dali, sir. Dayon nga rin, arit at rin magsulti. Kana, naaaram din na. Ha? Ibutalan ang gigunitan ni mong pistola, sir. Muputuon niya na. Laoy, nakaihi na kong aris katlok, sir. Sige, sir. Pagmangutan na lang. Maayong pagminaw sa Let's Go! Nakaila ka ba ni Cristal Alcantara? Oo, nakaila ko. Kauban ako siya sa trabaho pero patay naman siya. Namatay kay kipatay. Oh. Sulti lang sa tanan mong naibawan. Mauro ka lang gusto ko. I-consider ka ni Aning Crystal? Iya ko isuon. Manghud ako sa Cristal. Apalang suko siya ako o huwag siya masulti kung si kinsa ang tao nga ni pasipa niya. Ha? Diyo ba siya masulti? Kung saan po niya pagsulti ni mo nga patay naman siya? Dakong puhi ako isuon. Ha? Sa'y buhay ko to, nga patay naman. Gilupong mong gani ang patay niyang lawas sa minteryo, sir. Ang nailahan yung Cristal Alcantara, mosigli na Cervantes, nga kumangod. Wa mamatay, kay milagrong naluwas gikan sa kapatayon. Ang napalgang patay, iya sa batanong babae, nga dili na maila ang itsura, ang pasusama o purma sa lawas sa kumangod. Lo, mo ba di, sir? Kung mauna, pwede mo lang po si Major Gaspar sa pagpatay niya. Unsa? Major Gaspar? Gusto ba ang nabati? Oo, sir. Kauban mi si Crystal atong hikayo na nga gikidnap siya sa opisyal sa pulis. Sa bahay siya. Kaadlawon to sa dihang nahitabo ang pagdagit niya. Paingon siya nga mo pauli. Nagpakuyog siya nako kay nahadlok sa gibahad sa Major. Kay nakigbuwag siya ini tungod kay grabing salbahisa o kinaiya. Huwag gina ko masayop nga ikaw may akong narunaan na pagisayran karon. Oo, pero gibaharan ra pa ko sa Major nga patyon kung musulti ko nga siya ang nidagit ni Crystal. Nahadlok ka sa Major. Pero sa kasuod ninyo sa imong igala, huwag ka makonsensya. Nakonsensya bitaw ko kay nagsige lang kong pangambot sa mga pulis nga nag-imbestigar sa maong kaso. Maunta, nakasaksi man gid ko kung nakaila sa sadan. Igon na ako sayran. Si Major Gaspar di ay. Pagbayad siya. Sir? Tarawang suod na ng sobre. Akong itunuli mo. Oo, sir. Hala, kadakan ko na ni sir. Ako lang palipay ni mo. Nga imo kong hitagan og info. Bayan sa tao nga ni pasipar sa kumangod. Kadako ko na ni sir, uy. Jismil? Gusto ka? Ako prabunan. Pila ka? Gusto kong malingaw uban mo sa kama. Sir, uy. Sure, bitaw ka? Sulti kung pila ka. Dako naman yung gihatag ni mo nako, sir. Ikaw lang ko'y bahala o pilagod. Dadalang kong motel, sir. Okay. Sige. Tara. Mao ba di ay, darling palangga? Oh, darling palangga. Ako ka na.
gihatag na imo contact number ta ako, Big Baladel, na ka na Mainland China. Kaya nga naman, aling sonsa. Kada ako pasabot na sa iya nga, ikaw ako laytahan. Ikaw kada ako sinaligan sa talaya din, hiba. Okay. Salamat kagayo akong darling palangga, Madam C. Ako kada gusto siya, hatag sa iya pagsalig sa imo ba? O niya, unsa iyang response? Okay. Kay kada ako pagsalig sa ako ang Big Baladel. Mautok siya ngayo imo ha, contact number. Mangag sa ilong. Akong ampingan ganang imong pagsalig gari ka na ko. Huwag yun kini na ko dama. Swerte kini. Kanikalitlong abot sa akong kinabuhi. Apit na matuman ang akong gipangandoy. Gamamahimong pangulo unya ning maong sindikato. Wa yun ko masayop sa akong pagtubay sa babaeng insig na si Madam Jane. Magamit ko day siya alang sa akong ambisyon. Bisan og pinangita ko sa balaod. Apan nagkalig-on ko karon. Tungod sa nisagup karon akong sindikato sa markang Dragon. Ako na ko pagsalig sa ako darling palangga. Karami gaspal ba? Ako ka na lipay subla-subla. Tukat ka na kauban na ako darling palangga. Madam Jane, mulay ka ako. Asa malakaw ako palangga na, ha? Sa akong resaos, nalang ko'y asikasuhon dito. Oh, okay. Walang unatay kitoy-kitoy, ha? Oh, Basta kay sultihan ti ka. Naning kamot ko aron mahog sa akong mga kamot. Ang squadro, oban ang iyang kauban. husto! Kinsa ka na kauban sa iskwadlo? Siya ka na mo lang babae pa. Kana ba slim, iya lawas ba? Pailhan nagyapon ka na siya sa ngadto-ngadto, Madam Jane. Paabot lang. Gusto ko ka na siya patay sa iskwadlo ba? Apil siya patay ba? Ha? Kamo ka na patay sa ilado, ha? Sakto na ko na. Hubog na ka, oh. Pasagdi ko. Gusto kong maglumos sa vino. Ano man ka? Unsa man di ka? Unsa may problema nimo? Ikaw akong problema. Unsa? Buang ning pagbatiya. Paglabaw na kong buang nga nahigugman ni mo, Misael. Dili na ko mahimong mahigog mapasalain. Kaya nga no, tungod kay ka muna atong Miss Alea, ha, Misael? May relasyon na mo atong babayana. Glina, Sultihi ko, Misael. Tug-ani ko sa tinuod. Kamo na ba ni Miss Alea? May relasyon na ba mo? oh, kung may nahitabo na sab namong duha. Misael! May nahitabo na sa Welcome nato. now sa Lex Nalimot PR. ka. Glina, palihog lang ayaw ko pa konsensya ha. Nahibaw ka yun kung nga nga nahitabo ka to. Tali natin duha. Dili ko kinibadawat, Misael. Dili ko kinibadawat. Sakto na. Hubog ka na, Glina. Magsulti lang niya ta. Karang tinaw ng panghuna-huna ni mo. May pagnamatay na lang ko kaysa mga antos ko yung mabutia. Glina, ayaw pagsulti sa manana. Walay lamig na kinabuhi, Misael. Lindot ang kinabuhi. O magbitaw nga, niatanin nga sitwasyon nato karon. Kay parehas tang nangita og hustisya sa atong ginagatan. Dili ko makadawat nga kamo na ni Miss Alea. Dili, Misael. May pagmamatay na lang ko. Hain na bad si Glena. Ako nagipahilo na siyang kwarto, ma. Laom ng gabi, sud na sa ibog lawak. Katuog na nga to si kina Misael. Wa ko duka ang anak ko na hunan ni problema, ma. Kaluoy ni Inday Glena. Nabahatikit na ko ang inyong gipan nagsulihan. Matibi. Misael, sa pagkinig-gibuhati mo dong, gilumpong dahi ni mo sila. Nasayop ka, Mama Dibi. Sa baday puti pasabot sa gipanultin ni Glena. Okay, sige, paminaw. Paminaw kay sultihan tiga sa tanan.
Dili ko magkatugang magkunahon ni Glina. Naluoy ko niya. Apan, nahi kong pasab ko ni Alia. Glina, pasaylo ako na hitabukan ta. Laki ko. Kung natintalan ko niya tayo gayon. Pero nakonsensya ko kay nakasago sa mga relasyon ni Alia. Ang babae ka akong kikugma. Dong, bagon sa niya, abe. Misael! Nak! Oy! Ano sa mas mama? Bagon o sa Mama, kadit sama. Bubangan ako. Misael, pagdaliin taon ko nun diha kay Siglina, wala dito siyahang lawak. Ha? Kaya asa man si Glina? Glina? Glina, hain ka! Glina? Oh. Wala siya din eh. Milakaw ka siya? Mau ka? Misael, Ma, gipagutan ako si Juno nga caretaker. Kadlawon pa magkunong ni Bia si Daiglina sa kais motor. unsa? Pastilan. Ay, ang butog ikalipay baka kini ni Sir Mart oras nga iya ning masayran. Andam na kong dawaton kung iya makusilutan, ma. Apan ang kunong ginako nga gimahal ko si Alia. Ugwa kami relasyon ni Glina. Misael, Pero pagitaong gihapon ako si Glina, ma. Dili mayo nga maamong nga akong gipanumpaan alang sa krusada. si Sarge, basig makatabag siya sa pagpangita ni Daiglina. Aw, sila sabday si Sir Marto Kinday Alea, pahibaw abahin ini. Sa pagkakaroon, si Bay Sarge lang una akong sultihan ini problema, ha. Bahala na siya nga maoy musulti nila ni Sir Mart o ni Alia. Pastilan, ay, ako pinabalakan mo, Daiglina. Mohangyo na ko ni mo, mamita. Ayaw gid ipanulti sa lain ng tanan ni mo na sayran karon ha. Lakip na sa akong pagkatao. Oo. Makasali ka na ako na ng bahina, day. Dagan kayong salamat, mamita. Kay paubayagin ka, ha? Nga di ko makabaliban ni mo. Hello, Sir Boy. Usay mo naman tignan. Hello, uy, tinuod cute, sir. Si Crystal cute. Siya ang bisita karon ni Mamita sud sa iyang gipuy-an. Okay, salamat lang ka. Arinayin ko sa hotel nga ako namutangan karon. Pero kaon yung bangis sana kong bayan. Ah, sige, sir. Salamat. Mao ka nang gisulti ni Bay Misael, Sir Mart. Nanawag siya, ako nga, dili pa dugay, na maligog. Nakalitan ako ni ini. Nagkalalis ka ha sila si Misael ug si Glina, ha, Bay Sarge? Ang buta ka, sir. Uam sa ko niya sultiyo, kung pitong detalye. Basta kay nagpatabang siya nga, pangitaon kuno si Miss Glina. Kay kadlawan pa kuno ning nilakaw. Oh. Inoon, magkabingkil pa man gani ang managsuon. Sila pa ba ka nga... Bitaw, sir. Parehas-parehas sila mga kriminal. Maong parihong mga sipukaw ug utok. Pangagpas lang kini nga ato. Inoon, kita sayod gyud nga mga ligdong silang pagkatao. Di ba, Bay Sarge? Sakto gid, sir. Sir, mulakaw ko. Ato na ko mga dapit nga posibleng mo'y kadang pa ni Miss Glina. Okay, sige, Bay Sarge. Hala, mao ba day, Daddy? Mao ka na, Iha Alia. Nga naman ka. Subayonon, pakining bahina. Unsa gid kahilaw nga hinungdan ni ining himo ni Miss Glenn, no? Daddy Mark, May bawaan ra gihapon unya kana nato, Iha. manawag ko ni Misael. Magsusi ko bahin ni ini, Dad. Unsa ka na mo pakigsultihan, hmm? Pahin kini sa sidekick si Squadro. Nga ako lang nailhan, Madam Ching. Oh, kitsa ka na ba og babae? Kada kauban sa eskwadlo? Siya nga ako igsoon. Unsa? Unsay mo yung suon ba? Siya si Crystal Alcantara. Oh. Apan Glina Cervantes matuod yung kinabuhi. O siya sa pangikatahong gipatay, apan naluwas di ay kini, una kong buhi. Oh, yapag na. Di mo man ka na siya igsuon? Kuhaan ko si Madam. O kung masugot ka, ani ko siya patrabuhaan din sa triad, Madam Ching. Unsa?
Kana kung musugot ka, madam. Oh. Okay. Okay, sige. Kanadat asa ko tubangan ka na sidekick sa squad. Loga imo di ay itsoon. O, Madam Ching. O, salamat kay wa ko yung balibari. Iniabot sa medyo gaspal. Ako ka sulti sa iya. Kinhagdan nga mga yung pasaylo si Bidyon Kaspar sa kong banghod, madam. Oh. Ha? Karag nga naman. Tugod kay siya ang idagit. Nidugos o kipatay. Apan dunay nakaluwas. Managsama sila sa eskwadro nga biktima sa Major o gustong panimaos. Osa? Ha? Pangag sa ilong! Pero, wa ko'y planong manimaos kaya na ko kong utang ang buto sa Major. Ang gusto ko lang, nga dili na may muwag sa kong kiliran ako isuon, madam. Oh, okay. Sige. Ikaw ka nagamit sa kiyanan. Ano ni mo dadon sa ako tubangan ang sidekick pabay sa eskwadlo? Dili mahimo nga laing tao mo ay makapahimo sa imong kanindot, Lina. Ako ka lang. Ako ka. Laika, iyong bisa na sundan? Oh, sir. Isakay siya og taxi o niya siya aning minteryo. Okay, may ideya na ko. Muduo siya sa lubong sa babae nga gituang mo si Crystal Alcantara. Anya, on si sunda kong buhaton, sir, boy. Biya na diha, kay paingon ako. Huwag ko rin bahala sa kong isuon, Laika. Katapos ang pagduaw ko na lang kinidini ning lubong sa Kipanganlan ug Marian. Kay mapalayo na ko ining dapita. Mularga na ko pa ingon sa Mindanao. Salamat kaya nagkita lagi ta din. Manoy, boy? Uban ako. Sige na. Ayaw pabuta nga mahinaikan ka. Lina. Tara, Manoy boy, naibawal ako. Nga ikaw ang sidekick sa eskwadro. Mong mananggad ako daan. ay kabala ka Manoy boy. Mukoyo ko nimo. Tuan ang kutsi nga gisakyan ni alias Boy Bangag. Nagdaagit ko diyan si Miss Glenna. Sundan ako kung asa niya dadun niyang mangot. Mao na kiningigayon na. Ako matultulan kung asang napita ang safe house sa ilang sindikato. Magkampi lagi ko. Nga dili mamatikdan ni Boy Bangag nga ako siyang gisundan. Asa ko ni Budada, Manoy boy? Sa dapit nga mo'y mamahimo na sa bunyan imong kalibutan. Unsa? Adto ka kung nasa ko. Di na kita magbuwag, Lina. Dili ko makig-uban sa sama nimo igsoong manyak Manoy. Taraong taong may mahimo ka ba, Lina? Tangtangi ni sa pusa sa ngako mga kamot. Usa to bay, Sarge? Gidagit ni Boy Bangag si Glena? Lagi bay, kitagit lagi si Glena sa isuon nga si Boy Bangag. Ug ako silang nasundan karon, bay Misael. Usay buti mo ipasabot. Bay, lakaw daw sa ilang Sir Mart, bay. Ato ta mag-aabot ito. Luwason na to si Glena nga niya karon sa sindikato. O bay, Sarge, kung mahimo, atong sulungan ka na dapita. Mo ko ng saktong skate, sir. Sa balwarte sa sindikato nga gidad-an ni Boy Bangag kang Miss Glena, Sir Mart. Oh, ihatag ko kini sa bagong team leader karon sa Special Action Force nga mao si Captain Clint Taringa. Musong mi, Sir Mart. Ikaw ang mahibaw. Kung takon ko sab si Captain Clint Taringa. Ayaw Manoy boy! Ayaw! Maniyak ka na Boy Bangag. Iyak na kakuligon igsoon iya lugos ba? Hangul Bangag ba? Hangul ka na alias Boy Bangag ba? Boy Bangag! Kita tong sa mga kaaway! Mahurot na sila, bay.
Jutay ra sila nga niya ning dapita. Tara sa sud, bay. Diya ka lang kutob, kagaw nga insik! Ah! Pinte! Pinte! Ikaw ko na nai-iskuwan, lo, ah! Pinte ka! Mamatay ka, iskuwan, lo! Bay, Misael, nibalitok sa labong nga tanong human maigo sa duha ka bala tumong sa indugan, bay. Tingog di na. Tuwa dito dapita, bay, Sarge. Si unsa mga siyang alias Boy Bangag, bay. Misael! Pinagplano ka, eskwalo! Giunsa ka na igsoon ni mong kagaw, Glina. Kaya ko gipanmasabasan! Sinugod ko niya! Glina! Glina! Hayop ka! Angay ka mamatay, kagaw ka! Alias Boy Bangag! Ikaw mo'y angay nga matapos kinaptanong ka, eskwalo! Salpahis ka, Boy Bangag. Imong igsuon na kahimo ka sa pagpanamas-tamas. Ha? Dugay ko nang gipanagiya ang lawas ug ang pagkababay sa akong igsoon. Ilaptanol ka. Dili ka angay nga buhion og dugay. Matapos ng higayon na ang imong kadautan, Boy Bangag. Kagaw ka. Pati ako. Kaya tingali ko. Ikaw pa unya. May akong mapatay. Esquadro. Ikaw ang matapos og dili ang eskwadro. Kay daghan pang sama kanimo ang iluyong ko sa lubnganan. Padayon si mong panaw, kakaw. Bay, Misael! Sige na! Huwag makapagong kusugin ni Dagan pa yung kawas! Sa? Tana bay, Sarge. Ato siyang agpason. Ato pa siguro siyang maapsan. Oo, tara bay! Tara! Oh. Mga pulis, bay, Sarge. Oh. Malibatan na yung tatiri bay! Misael! Salo yung bayan gyapon tamagi. Sanahay mo tangan sa atong motorsiklo. Dali! Oo, bay! Nagpasad ang mga patayng lawas nga puros mga armado din sa may gate. Men! Sir! Search and secure area! Move! Yes, sir! Kinahanglan nga akong ma-briefing nga akong mga tao. Ang kuno na mo nga kami ang ka-enkwentro ani mga tawana. Oh. May helicopter sa Armed Forces. Mitug pa sa rooftop na ning takong building. Bay, Misael! May mga army na sa day na nisuong, bay! Moy ako pagtuo. Kay helikopter sa mga army ang nakita na kumitog pa sa dapit sa leader sa sindikato. Clearing na sila dito, bay, kay nangamatay naman itong mga kagaw. Apil ang insik nga babay. O bay, Sarge. Pero nabalaka ko bahin ni Glina. Gusto ka, bay? Nabalaka ko bahin niya? Asa na kasi paingon ka ron, bay, Misael? Pangitaon ta nato pero delikado ta sa mga otoridad. Kung dili rin ta makabiya ining dapita. Mupauli ba ka siya nga to sa compound sa academy, bay? Labihan niya sukuan ni mo, bay? Human mo po sila, si Boy Bangag nga iyang isuon. Oh, bay. Mga patrol kal, bay? Ato'y kasukat. Relax lang ha. Pero mamintiha lang ang imong pagpadagan ng motor. Aron dili ta dudahan. Oo, bay. Kung ba anay ni, doon kong lagi sila na to, bay. Basta relax lang lagi. Doon na yun. Gigasugat na to sila, bay. Bulhot na yun. Bulhot! Oh, bay, Misael! General, kumpirmado nga konektado sa triad ang babaeng insik nga si Madam Ching. Oh, mao ba, Captain Clint Dringa? Unya, apil ba diha sa nangamatay sila si Major Gaspar o ang babaeng insik nga dragon? Sir, sir. Unsa? Ang kumpirmado nga patayng lawas sa mong na-recover. Mao ang kadaver sa iladong police karakter nga si alias Boy Bangag. Di ay ba? Sir, yes, sir.
Apan ang nagkapahibog na mo, mao ang presensya sa usa ka helicopter sa Armed Forces. Dito pa sa rooftop, apan wasa na magdugay. Nibiyar sa dayon. Dili ka ha nga konektado sa triad ang mga sakay sa maong helikopter, Captain Clint Ringa. Maunay himuan pa namo og dugang pakisusi karon, sir. Oh, okay. Daghan kayo salamat sa update. Bye, Captain. By General Mark Oknis, sir. Sa ato pa nilampos ang eskwadro sa pagbawi ni Glina, gikan sa kagaw ni ning igsuon nga sakop na sab sa markang Dragon. Anugon nga wa maapil sa nangamatay ang babaeng insik nga dragon ug ang kagaw nga si Major Gaspar. Major Gaspar, kagaw ka! Ug asa naman sila karon ha, Daddy Mark? Wa pa ko'y update kay way usa kanila ang magkontak sa pagkakaron. Salamat na lang gani kay naluwas siya nila ni Misael. O, iha Aliyah. Si Bay Sarge, wa palagi siya mabalik din sa bahay. Tuwa pa karon to siya mula ho sa compound sa academy. Naluoy ko ni Miss Glenna, Dad. Grabe tingali ang trauma nga iyang niaguman sa maong hitabo. Pangandam iha kay iuban ko ikaw sa kung pag-adto sa compound sa academy. Okay, Dad. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Daligid ba kontak ang phone ni Madam Ching? Nakalingkawas baka ang insects pagkapukan sa safe house number 1. Gamao ang iyang residensya. Ang skwadro, boy nagbuhat nire. Ug giangkon lang ni Captain Clint Ringa sa Special Action Force. Nga ila kining achievement. Pangag sa ilong. Pasensya yun, Madam Ching. Nawa ako uban ka mo adtong higayuna. May gilikayan ko. Daghang mga butang ang nakapahinga nga ug nakahasol kinago. Igsuon din ni Boy Bangag si Crystal Alcantara. Apan nga nung buwi ma siya, patay na katong babayana. Ako na siyang gipatay o gipalabay. Gani, gilubong na ang patay ni ning lawas. Patay na si Crystal Alcantara. Numero sa cellphone ni Boy Sarge. Hello, Boy Sarge. Ako kini, ang eskwadro. Pangag sa ilong. Kadako na nimo og atraso nako, Misael. Ikaw ang nako kay katraso nako, Major Gaspar. Ano kung nga pa magkita sa diyang nilusad ko pangatake sa safe house ninyo sa sindikato? Patay ka na unta karon. Ayaw pangante. Kay wa pamataw ang mupatay ni Major Gaspar. Bangag sa ilong. Bangag sa lisnag mong ilong. Kagaw ka, Major. Sa? Ayaw kong bugal-bugal eh. Wa kay kredibilidad. Kung ikaw na may naghimo og mga buhat, ang bugal-bugalan ka. May adlaw ra unya ka nako. Kagaw ka, Major Gaspar. Magkita ra gyud unya ta. Ako'y mutapos ng imong takuban ni isip usa ka eskwadro. Nipalpak na ka sa una higayod pa lang. Nagitinguha ko ni mong patyon. Nasa ato pa. Ituyo sa higayon aron ako mo'y mapatay ni mong kagaw. Nambugiro kay ka! Mamatay giro niya ka! Payra ni mong mahal ang dakong kadaot nga imong gihimo! Pastilan, uy. Asa na kaitaon karon si Inday Glina, Misael? Mas kipili niya ang mubiya og motiwalag sa iyang gipanumpaan sa krusada, Mama Dibi. Misael. Dili na mo balik si Glina, ma. Unsa? Mo kanay akong pagtuo, ma. Ilabi na kaya akong napatay ang bangis niyang igsuon nga si alias Boy Bangag. Ginoo ko. Bay, anong nakaingon man ka nga, dinagin mo balik nga ni si Glina, bay? Nagtuo ko, bay, nga planado dan yang daan ang iyang pagbiya. Naulipon siya sa sobrang kasuko nako, bay Sarge. Bay, Misael. Lain akong gibasihan. Pao ang pagkahanaw sa atas si case nga puno sa dagang kwarta nga gipahipusan ko niya.
Unsa? Okay na, unta. Nga gamito niya sa tinarong ang minilyon nga kwarta nga tuan niya karon. Kanugo na to, bay. Gisulurang Glina. Kaswapang gude ato niya. Mao ka na ako nadiskubrihan karon lang yun, sir. Oh. Natintal gyud ay si Glina sa daghang kwarta, Misael. Sir Mark, pasensya na gida. Nga gisalig ko niya sa dakong kasayon ang dakong kantidad sud sa mong atas si case. Wa kay sa maong hitabo. Kinahanglan nga makuha ka to pagbalik gikan kang Glina, Misael. Paningkamutan ako nga mahibalik, Sir Mark. Wa siya mag-isip og dakong utang kabubuton. Traidor sa pagsalig nga gihatag ta kaniya. Kagaw siya. Sir Mark. Di man gyud unta nako kinaiya ang mangwinta og nahimong kayuhan ngadto sa akong isig kaingon. Apan mahagit naman lang po dinoon ta kay kawat man nang iyang gihimo. Dako gyud unta kayo tug ikatabang kwartaha alang sa pagpalambo pa sa krusada ag kalihukan. Nakasabot ko sa mong gibati, sir. Tinuod, anugon gid kay itong kwartaha. Akong banabana niya to, dili gid to mumino sa 10 milyones. Suma sa assessment sa taga-Drug Enforcement Unit, na ako no sa 13 milyones ang market value sa mga epektos kay gamay ra man to nga tasikis. Dako na kay ng 13 milyones, sir. Dako ang akong kasagmuyo. Sawa na ko damhang taras na itong Glina. Liwat siya sa iyong igsoong kagaw nga si alias Boy Bangag. Sige nang ha. Din ikaw na kay magkisultisap ko nila ni Misael og ni Bay Sarge. Padayon lang, Inday Alia. Tuan na siya. Pahibos lang ako agi kayon nga busy kayo sila nga nagsultihan ay. Kimigaw na ko sa akong bahay. Gusto kong mudaligi at sa pag-ado. Mubalik lang niya ko dayon. Kato kay dako magigda tong kwarta. Ato'y planong baling ani ay. Husto si Sarge, Misael. Daddy Mark. Tungod sa Ngayong gibuhat. pagbuminaw sa Lex Nalantawan Pinoy. ako nga di na safe kining dapita. Sir Mark. Bito, no? Nga ko lang og iparida ni Dapita, bay. Dili ka na imposibleng mahitabo, di ba, Dad? Mao ka na iha. Mao nga kinahanglan nga mo masabutan sa krusada kining bahina. Ayaw ninyog dugay-dugay sa pagresolba kining bahina, Dad. Kay way usa ka natong nasayod kung unsay dagan karon sa utok ni atong Miss Glena. Misamot ang kaidlas ni Glina. Human niya masaksihi ang kamatayon sa iyang bangis sa igsuon. Sa kumismong kamat. Ay, maras ito'y angay itong tuwana, bay. Mananap ba itong balatian, tuwana? Dito sa dapit sa napuhag namong safe house sa sindikato, gisubli na sa ni Boy Bangag ang pagpahimos ni Glina. Oh my God. Si Miss Glina, sad. Bisag gibinaboy na siyag maayo sa igsuon nga bangis. Nasuko pa yun siya nga, giukman mo sa kamatayon si Boy Bangag, Bay Misael. Ipatigbabaw gyud para niya ang gibugaton sa ilang pagkamanagsoon. Si Captain Clint Ringa kini, ang bagong team leader sa Special Action Force o kauban sa krusada. Hello, kumusta na Captain Clint Ringa? General Mart, kumpirmado nga residensya sa babaeng insik nga mo'y pangu sa triad ang dapit nga gisuom sa eskwadro. Ano kung yung kayo? Nga wa mapatay o gapil sa eskwadro ang maong underworld character, General. Kagaw. Andam na mga kaso nga ipasaka na itong batok niya o ipafreeze na sabo niya ang tanan ni mga bank accounts. Mao ka na ang mas labing mayong himuon. Kaya ang sama kaniya, kagaw nga mapahimuslanon sa mga resources sa atong nasod. Gusto ka, General. Kani, ang ipanagian ini nga mga dagkong hotel and casino din sa ato o sa kauluhan. Ipailaw na sa validation for proper investigation. Questionable gyud kaayo, kay usaman siya kalangyaw. Tungod na sa fake niyang Filipino citizenship, sir. Kagaw siya. Tunay, sir. May lain pang nagpalibog na mo dito sa mong dapit. Mao ang presensya sa helicopter nga nilandi sa ruta. Ug mitik ko sa dayon, wa magdugay. Wa nay lain. Dunay importanteng tao o baka butang
nga gikinahanglang isalbar Captain Clint Ringa. General Mark. Dili ba kaha ang babaeng insik mo ilang girescue? Posible sab, General. Sundi kini kasuha palihog lang, Captain. Kay magpakisusi ko sa eskwadro kung wa ba maapil siya gikainkwentro ang babaeng insik nga leader sa Markang Dragon. Mao ka nang gisultingan nimo ni Captain Clint Ringa, sir? Oh, Misael. Klaro kay nako nga naigo tungod gid sa iyang dukan ang babaeng insik, sir. Tinuod na, sir. Baliktog paingon sa tanong ang insik. Ugwa makabawas, human po sila sa eskwadro. Unsa? Niya man gid siya by Sarge. Kita man gid siya. Naigo man gid to. Tumunggod sa dukan. Oh, dito pa lang sa bahay sa dihang nihatag og update si Captain Clint Ringa. Nagpahibao na siyang daan nga anugon kuno nga wa maapil sila si Major Gaspar ug ang babaeng insik nga pangu sa triad. Wa ka to siya magsulubog bulletproof vest, sir? Oh, husto. Posible tuod. May pauntag, butang nimo sa siguro, bay. Kumpiyansa kay ko kay sa kong tanaw. Fatal gid ang iyang igo tumunggid sa dughan. Oh, diha man kuno'y helikopter nga mitog pa sa rooftop ug wa madugay mi biya ra sabdayon. Dili ka nga giluwas nila ang ilahang pango. Gusto, ang helicopter by Sarge. Uy, di dito kauban sa nirespondi nga mga tinugyanan sa balaod, bay, Misael. Walay lain. Giluwas nila ang babaeng insik nga leader sa sindikato sa Markang Dragon. Dili babag ang pagtiwalag ni Glina. Pero magpadayon ang nasugdan na nga krusada iha Aliyah. Dad, Igo na kayo ang katakos ni Bay Sarge. Aron siya mo'y mamahimong sidekick unya sa eskwadro. so, magpadayon jud ay. Oh, magpadayon gyud ang unsa may nasugdan na iha. Bay, pagkaon mo lang kung sinangpit nilang DB siyang kwarto, eh. Huwag magigutubag ka. Naarma sa sud sa iyang kwarto si Mama by Sarge, di ba? Wala gigutubag ka, bay, pero wala akong pultahan. Sa? Kaniya rin ko sige sampit niya, bay, nga mga una. Tana, atong susihon. Kung naabagid sa sud sa iyang kwarto si Mama DB by Sarge. Dadaang duplicate sa yawi, bay. Ma DB? Ma? Oh. Nang DB? Nang! Ginoo ko. Oh, uy. Wa din siyang kwarto ang akong inahan by Sarge. Asa magaday si Nang DB, bay? Nagduda ko. Nga nagtuman gid siya sa iyang gusto nga budalikat nga to siyang bahay. Nianak yun ko sa tukaran aning akong bahay. Ay, anilang una ko dinhi og pipila ka mga adlaw. Saon nga mingawon man ko dinhi, uy. Ay, kahugaw na ba sa akong tukaran nga wa na kini mapuy eh. Pasaylo agid itaong ko, Misael, nga nagtuman ko. Oh, uy, hala. Nagkatag man ang mga butang suod aning akong bahay. Unsay pwede ba sabot ani? Gisuod ka ha og daot na tao kining akong bahay? Wa gyud ako mapakya sa akong paghago o paabot. Kay naa gyud ang inahan ni Misael. Niuli sa iyang bahay. Ha! Makapahos ko ni mong Misael. Ug tan-awon ta. Kung asa kutob ang imong kaisog, isip usa ka eskwadro. Karon, pakuratan ko ikaw, Misael. Ug mulampos na kuning higayuna sa akong gilaraw, batok sa pinangga ni mong inahan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Na may nanuktok. Tingali og akong silingan, nagsusi tingali nas mga panghitabo din he. Ug kun nga nung wa na ko mauli. Kadiyot lang! Naana!
Pastilan ganing mga marites bitaw na kong mga silingan, oy. Oy. Wa may tao di ay. Kinsa detong nanuktok. Matay, mingaw man. Balik na lang kong suod, oy. Ayaw paglugnod. Bangag sa ilong. Nahug ka na gyud sa akong mga kamot. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Sansis Caballero. Isquadro. Palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.